siya kabalupod. O sa'yo masultian na sila. Magbulag yapon sila. For Di- forever. Dili ko nagdala ka diri uyab Jay. Ayaw pang hasol og lain. Paningkamot ng picture-picture. Paningkamot ng- Di mo manangpit na mo. Che, no? Ay kung naay uyab dalon diri. Wala ba yata nagsabot nga magdalag uyab diri. Uy, dala na yung uyab. Oy! Kasuko ba? Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video is explore ta mo sa beautiful place nga itawag nga ito? Hindi maupot. Sitio Maupot Family Resort in Kidapawan. So together with me are my friends. Una si Jay. Kaway Jay. Sir Jay, teacher ni siya sa Culinar Franco Senior Elementary School. And kauban niya ang iyang love life. Sa pangalan ni mo, ma'am? April. Hi, ma'am April. Mahangyo lang ko, ma'am, ha. Ayaw kayo mo sweet. Kaya di ko kauyon, Anna. And also my best friend. Hi! Pag-drive na dala. By the way, her name is Cherias Gomez. Can call her Chini. Di ba, gwapa kayo. Available na siya, guys. Grabe sab. And napadyo ko guest, kauban. Tadadadan! Go! Ha! Ikaw na po? Grabe naman na, uy. Sige, pangalan ni mo? Si Juan. Si Herga. Okay, kauban na po nakakaroon si Bujoy. Kung kauban niya teacher, no, si Joy Rocafort. Sige naman, tag-uban. Uy, pwede lang hinap Pili ko mo. rin kita pag nanasa sa ako. Okay. Uy, kalain. Pili ko ako. Tara, di ka ng mga laagan mang good. And, by the way guys, dugay na kani siya nga laag, no? Kay, ang inungdan jud ani, shout out na mo ha. Shout out Flora Miherda. Shout out Flora Miherda. Ikaw G inungdan ani friend nga. Binti madili among laag, no? Dugay na kani siya nga naplano pero karon pa jud na dayon. So karon wala siya na uban diri. So friend, video na lang jud ang imuha ha. Kutob na lang jud ka sa video, dawat-dawat na lang jud. Musa may mapangbuhaton na mo dito. Siguro magkuan lang mi, mag-explore lang mi sa place. Tapos mag-unwind, kay mo jud na amo ang primary nga reason yun ng laag ni kay. Murag stress na kaayo, no? Ikaw stress ba ka, madam? Everyday stress. Ay, everyday stress? Murag di lagi halata sa beauty ay. Murag kani siya ang stress jud, oh. Kani siya. Murag stress. Kaya mag-ray pa. Kaya halata. Di ay pa. Stress gyapon. Mo rin kuan results sa Myra E. Ano ka mag Myra E? Myra jud wa ko mag Myra E. Hey guys, time check. It's 12:10. Paniud ko naman din sa maniud ko sa midaan. So excited na mi nga ma-explore ang Sitio Maupot Family Resort. Let's go. By the way guys, kaming upat mga available jud sa promo, no. Pasalamat jud sa among friend ay gipauban mi niya nakalaag na jud mi. So, naki-avail din sa ilaha guys. Actually. Ako ilang delivery. Actually, driver lang. Check up. Lagi. Mao jud na among sponsor o kayo. Mayaman mo ba siya? Kani po dato po na siya o pinakadato sa Purok Una Pag-asa. siya yung una first batch na nakadawat sa kapa. Pagdawat niya no kay ni Joy na din mi mo to nati o among gipatulog kay gikuan giuro mo ka mata. Iurot na rin. Oo. In short guys, siya inungdan nga kanang kuan giurom among gipatulog. Wa jud mi ka kay Jay ay ikaw na jud na dato bang. Kung laing batasan si Herda, Flora Miherda, mas lain na siya. Ay murag patas lang di ay sila nagbatas. Kulay, may batasan. Di ba Jay? Si Jay. Look! Yeah, di thumbs up si Slide. Kung lahat may batasan, Slide ka win. Wala. Tinuod. Sige na lang, dawat-dawat mo. Ano naman siya ginawa? Che, dugay pata, Che. Dili na lang kumuda yun, Che. Ay, Sige na ako na. Pwede naman ka manakot. touchdown, Bansalang. Hapit na mo. Mga unsami, guys. Kaya para iwas pas mo. Hi guys! So, nag-count sila guys. So, ako lang mag-video sa ilaha. Busog na ba ang all? Yeah. Oh, yeah. Timing ka sa song. Yeah.
sa mata. Ikaw ang mong giasay nga na inaunso naman ka. Okay guys, nanami diri sa sitio. We arrived safely. Yes, time check, it's 1:50. So na pa may 10 minutes to prepare kay Para mag-check-in. Mag-check-in nang kay nag-prepare pa sa among room. Oh, nindot kayo siya so far sa among experience diri no. And mga kauban ako na busy sa Lake Victoria. Hi, Bodge! Ready na ba? Excited na ko, guys! Time to explore Sitio Maupot Family Resort. Let's go, guys! Na, oh. Ano kik mga outfit, di ba? Okay, don't forget to close the door when you leave. Cut na to. Tara, okay na? Nalagay si Ivana din ah. Iba na alawin. Iguan na alam. Okay, tara na. Dirita sa kuan, other side of the resort. Alam mo yun, massage mo eh. Right. Ha? 590. Wow, kanay silang function hall. Oh, lagyan din mo chandelier. Nice. Nice, kay picture sa ko, Bing. Uy, lamig yung kimubalik. Diri, ay, kanang, nagay uyab gani. Balik ko dun. Okay, wala man. Ang saon. O di, magkuan. Paabot man siya ng panahon. Balik ta diri. Dalaon na ako siya. Do! Ikaw ba day mura kumakada ka no? Mura pag kagnay uyab. Pas. O sa'yo mo masultian na sila ha? Magbulag yapon sila. For Di- forever. Dili ko nag-uyab. Nagdala ka diri uyab, Jay. Ayaw pang hasol og lain. Paningkamot mong picture-picture. Paningkamot, Di mo manangpit na mo. Ipapilit pa sa kahoy. Di ba, Che? No? Oo, dapat. Kung naay uyab, dalawang diri. Wala ba yata nagsabot nga magdalang uyab diri. Uy, dala na yung uyab. Oy! Kaso ko ba? Pila ko nung gidala ka diri kay para tig-shoot lang ka. Assistant. Ilabay ko ng cellphone. Uy, kalami ihulog sa tulay eh. Sila diri Sky Cafe. Nindot kayo kay nice ang view diri. Super kanindot sa place. Relax. Mga joke dati. Nalod na diri sa Bali Village. Okay, feel lang ka nung mula siya kung nasa Bali, Indonesia. Di ba? Yes.
guys, it's dinner time. Kung nakabantay mo, nag-ilis ko no kay. Naagod ka para sa sanina ganina. Shock ko ay. Ako lang ba nag-ilis ko ba? Ikaw mag-ilis now. Tara na. Lego. Uy, tugnaw kayo ang place. Ay, perfect. Oni siya ang itsura sa Sitio Maupot during nighttime. Pili ko eh, Nindot siya sa kuan, mga nai-uyab. Pag way uyab, puyo. Mga una lang ta. Wow, ang chandelier sa Jud. From the chandelier. Agoy, ano na unsa mo oy? Maula gid akong giingon ba? Panghawa, ragod mo, be? Paglahi mo kaon be. Okay, mag-dinner na mi. Bongga kailang restaurant. Hi ma'am, good evening. Pwede rin mi nagpwesto sa restaurant. Diri ata? Diri sa may baba kay. Gusto tayo ang view guys. Oh. Nice kay Shalan siya. Mura kung nasa Bali, Indonesia. Balikum. Balitakay. Ayun, ang uban mga guests na yun, mga forma na juga dala na to. Ni disagree pong isa kagay siya nga, wa may forma po. Worst. Gachinilas mo. Asa naman tayo butang ano yung... Busog naman mi. Mag-ready namin for night swimming. Mag-transform namin. Wearing our swimsuit attire. Ay, mag-swimsuit ko. Way magbuot.